Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko na sobrang nasanay, tanggapin mo ang aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito na dati di ko na nakaliwanag. Tanggapin ang regalo, mga rosas at tsoko. Liligaya din ang buhay mo pag dinabayin mo na ang puso ko. Kau ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa iyong sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Come on! Ako'y matapang dahil sa'yo, ako'y lalaban para sa'yo. Mamahal na walang katapusan, dahil sa'yo merong pangarap. Pagmamahal ko sa'yo'y tapat para sa'yo. Mamahal na humigit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo, sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Buwasan, oy. Ako po yung DJ ko kay Martina lang rin sasabing, why imposible sa taong na ipagkugi yung tasa makabot sa taong ano na ipagpaling gamat. Para sa programang Maayong Buntag, Davao! Woo! Diba? Isang napakasarap na morning! Kasama niyo po ang inyong DJ Kokoy Martina at programang Maayong Buntag Davao! Dinhi sa Davao, kay makalingaw Davao! Davao! Inspired ka ko karon mo kanta-kanta mga pamilya, oy. Because you know what? Si mo na na pangandoy kay na ko mahimong singer sa una. Kaya lang ang pagiging singer, murag dili gyud na ako ma-reach. No, murag ganto DJ na lang gid sa ta ka pamilya no. So nagi mga butang nga di na to kaya nga i-insist. Nagi mga butang nga di gyud para sa tua, dili na nato piliton ha. So dawat-dawat na lang dili nimo na talent. Pero kung gustuhon gud nimo, mapaling kamutan man. Para sa ako, pabagag na mo kanta-kanta. Okay kayo. Eto mga pamilya, ka na makapa-enjoy sa imuha. If that will make you happy, then wala'y problema ka pamilya. Then do it! And do not just wait for other people na istoryahan kaging aning ana ka pamilya, no? Do not wait for them to sutian ka usay dapat imong buhaton. If that thing will make you happy, then do it ka pamilya, for as long as wala kay gipaapakan, wala kay giagrabyado, o at least happy ka kaayo. Di ba? Oy, sa mga nag-celebrate ng birthday today, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Diba? And many, many more birthdays to come. Pinaka-the best again na ginasulti ni Kokoy Martin sa inyong pamilya. You don't need a lot of pagkaon sa inyong hapagkainan. You don't need material things na madawat na regalo. Life lang, sapat na. The best gift that you will receive each and every day is the gift of life from God. So palakpak naman dyan, pamilya. Di ba? Di mo kailangan ng mga mamahaling butang. Things will just fade away. Nothing is permanent in this world. But of course, if you do have your life, life is worth it. Diba? Kaya ang English kayo! Mas lamig yapon mabuhi sa kalibutan ka pamilya nga kanang nakay healthy body, healthy mind, di ba? Kauban nimo mga mahal sa kinabuhi, wala nay makatupong paana bisan unsa kada kong kwarta ka pamilya. Kanang nakay peace of mind kauban nimong pamilya, mga mahal sa kinabuhi, ana di ba? Ug tungod ni ana mo greet ko. Karon ni i-greet pare ko Okay, i-greet lang nako ang si June Malasa and ang team og si Mona Severino. Happy listening. Thank you so much. Si Ma'am Mona Severino ug ang June Malasa and team. Thank you so much sa iyong pagpaminaw
Grabe, kudos mga kapamilya. Go for go! Kay Edmond Charot nga taga Island Garden City of Samal nga naminaw ron. Happy listening po sa inyo. Uy, dagantag mga kapamilya nga kapaminaw sa Island Garden City of Samal. No, kusog-kusog yun dira kapamilya. Hilabi na dira sa Lagaw, sa Lagaw General Santos City. Thank you so much ako mga classmate dira. Ano lang nga, hala, ikaw rin ako'y ka na madunggan kaya na mo matag alas 11 to alas 12. Bagtog radi ay pamilyar ang tingog. Galasgaw kay kang tingog ko ba. Ay, pag-ano ba yung mura mo, di taga-ginsan ba yun? Gahi mo. Mga classmate ako sa una, mga karabitang, ikaw na din na, quiz, grabe proud kay mi sa imuha ba, kay baga nagkikagnaw. Sa una, ulawon kay ka, siyempre ulawon kita sa una, gawa mo tayo self-confidence. Sa unang panahon mga igala, ula-ulawon ta. Ayan, kanina yung mag-ula-ula, na-realize na ko, kanina yung mga taong ulawon, wag gitawid tsansa nga mausuwag, kasi may opportunity, ula-ulaw. Kanina yung mga bagagnaw in a right way ka pamilya. Dagan opportunity mga grab, dagan kag matry nga butang, nga may makatabang po sa mga mauswag ka. Diba? Nothing happens until you do. Just always remember ka pamilya na kung wala kay gina-step nga, wala kay step nga ginabuhat o ginalakang, wag ka paingnan mong kinabuhi. Remember ka pamilya nga despite of all the challenges nga imong gibati, imong gisagubang, imong gipas-an, normal lang na kay tautan ninyo, di ba? Normal lang na may problema. Ang problema ka pamilya na kakibat nga solusyon. Kung naay kasubo, naay kalipay. Tanan butang naay partner mga kapamilya. Kung malipayon ka karon, masulubon ka uniya. Kung naay sadness, naay madness, di ba? Diba? Kung naay puti, na itom. Kung naay batignaw, naay itsuraan. Ayaw kabalaka kung maot ka. Uy, dili man nakabawasan yung mga pagkatao. Dako lang kay kagkarang impact sa mga tao kapamilya kay ma-differentiate ginino ng itsura. Physical, bang ginatanaw sa tao. O kanabitang murag action kag kabalaka ng naong nimo murag subidahon kaayo. Diba? Mo kag bully ka. Pero yun ang ka pamilya no, ang uban ginagamit doon na nila ilang itsura ka para makakwarta sila. No? Like ano mga artista ng mga stand-up comedian. Diba? Kana mga komedyante sa kaning mga palabas, diba? Waway, di ba katawanan kasagaran ba sa komedyante murag action kabalaka ang naw, mas katawanan ba agyod. O di sila naghahatag sa tong happiness. So magpasalamat ta nila. Pagkanan iyan yang pasayan o nga dagko kay ngipon, nindot kay lawas pero maot og naw. Pasayan kayo pero gapakatawa nato. Diba? Pasalamatan nato ng mga butang na mga ingana kapamilya. Uy, kay nagsakripisyo po na sila para mahimo mong itsuraan. Di lang ta magpiniling gyud kapamilya, di lang ta maghinawd-hawd, maghinilas-hinilas. Mga tao rata, mga matay rata ninyong tanan. Kanang kadato nimo, kanang kwarta na imong gigunitan karon, di mo na madala sa imong lubganan. May pag itabang nimo na sa mga nanginahanglan, nakabuhat pa kamaayo sa imong isig kaingon, di ba? Kanang dili ta magsige lockdown sa tong isig kaingon, mas mahimot dapat ang inspirasyon para mas maningkamot sila. Dapat kung natay mga parenti atong tabangan, dili kay tabangag daot. Kasagaran pa rin mga ubang parenti nimo ka pamilya no. Gayud tang mulingon sa imo, wa kay katampo. Labi na gapit o sa imong kinabuhi, uyamot imong kahimtang. Pagi parenti ang taon nga mo ilan nimo. Pero sa kadabitang muuswag na kasos, mag-ilog imong parente ba? Parente ko na, Mario Joseph mga igala mo na nga maningkamot ninyo. Kung di ta gusto nga mamahimot ang kaluluoy ang atong kinabuhi, tabangan na itong mga kaugalingon. Dili laing tao makatabang nimo, imong kaugalingon lang yun. Diba? Kung gusto ka, makagraduar ka sa pag-eskwela niya, wa mo'y kwarta, mag-working student ka. Ningkamot kang trabaho sa buntag, eskwela sa gabi, hantod makagraduar ka. Ano ba ginabuhat sa uban kapamilya para makabot sila mga pangandoy? Dili hadlang ang kapitos, dili hadlang ang kalisod. Umingon sila, poverty is not a hindrance to success kapamilya. Kay daghan kay success story sa mga tao nga naglisod yun ang kinabuhi sa kaniadto. Grabe gud kapitos, grabe gud kakaluluoy. Grabe kung ingon ka worst na nimong giagian, napay mas worst ana angkol. Napay mas kaluuluoy. Mo nang ayaw pag-ingon dira nga kanang kaluluoy kay kag kahimtang kay tinuod lang no. Tao no makabalo na ka sa kinabuhi ng ubang taong nag-struggle sa kinabuhi kaniadto, labaw pa ka makahilak. Kaingon ka na umaula mo sa kusong kogalingon. Ayun nga, ingon ko sa kogalingon mo ni pinakalisod na kung nagian nga naapa man mas labaw sa mga grabeng kapitos.
No. Pero you don't have to compare yourself to other kapamilya. Kaya tagaan man taga capabilities, talents, opportunities, karang moabot sa tuwa kapamilya no, then grab it. Kung dili mag-workout, kung ma-failure, then another opportunity. Ay, na lamang ang buhay kapamilya. Ay, dili pwede nga, moingon lang ka nga, ay, hindi ko na ako nakaya kay, nila dyan ko'y talent. Ay, di ko na ako na, kung moabot man na sa imo, habot pa sabot na anay, meaning. Dili na mo abot ang opportunity nga moingon lang ka nga ay dili lagi na para sa kuha no dili tanan mo abot para na sa tua nara sa tua kung i-grab nato oh kay the moment na imuha nang gitry ang usa ka butang nya na realize mo la kaya lagi nako ay malamang gay imo man gitry ay mag-ingon nga lisod kaayo kung wa pa nimo gibuhat makaingon ka sa mga na tuod yun ako bagin ako kaya tuo ra nimo na kaya nimo ang nakaapan lang, giuna-unahan kasi mong negatibong unahuna nga di mo mabuhat. Pero agi mong nauna-uno nga, so tama no, nabuhat man lagi sa ubang tao. Nabuhat man lagi nila nga no, ako dili, di ba? Usa man mo eh. Nabuhat gani nila nga parehara tang tao. Although laylay man tag kakayanan ka pamilya no, pero lagi para sa imo nga moabot. Mao na nag-post ko sa Facebook daw ka pamilya no. Na ako na basahon ka pamilya nag-post gud ko sa akong Facebook nga kaning kanang bitong about sa mga tao nga di-succeed ang lang kinabuhi. Dili kami ingon nga na delayed na imuhang success ka pamilya. We have our own time to be successful. Ayaw pagdali. Oo. Don't rush things. Kay tungod mga kapamilya sa kapaspas nimong buhat anang butang na gusto nimo makabut dayon no, mo ma-failure gyud ka pinalive, ma-depress na hinuon ka. Oh, kana lang moabot dawaton. Kung nakay paningkamutan, ana lamang ba dili kay mura grabe gyud ang pressure no? The pressure cooker is real. Oh, di ta magdali in tawon oy kay ang butang kapamilya no, naadyon siya right timing. Diba? Kung mo trabaho ka kapamilya, naapoy right timing. Oh, siyempre, right timing na ma-promote ka kung makita sa imong amog boss nimo maning kamot gyud ka. Dili kay mo trabaho ra ka dira kung naay mo tan-aw nimo. Paminaw nimo kung mainaw nimo kung naan amo nimo mo na pagkataon mo pa-impress ka no. Basi wala imong amo mo trabaho ka with dedication and passion. Na diba dili kay sige tulog-tulog, sige nag-Facebook, sige ra nagtuklog sa cellphone samtang 8 ka oras ang gi-consume, wa gyud nabuhat nga trabaho nga tarong, wa gyud natabang sa kumpanya. Unya mag-expect ka nga ma-promote ka na unsa day kadi ay expect ka mas dako imong sweldo. Ko na maayo nang ingana oy, maro-maro po ng style nimo. Dagan ra magkatag kaila nga maro-maro kay style mga kapamilya. Gusto lagi po taon na kwarta dako-dako nya, minaro ang style. Di ba po na magdugay po ng ingana, mahimo man ang kwarta sa hangin ug dinhi mo hinaguan. Manarbaho ta niyo diniyos. Matanaw man o wala, manarbaho tag tarong. Oo, lain ka na magdawat kag kwarta gani no nga kanang wa ni magigaguan. Nga pa simple-simple ra kag tulog-tulog sa imong trabaho, simple-simple ra kag kuan kaning kuan kanang papetiks-petiks lang. Pero kung nga lagi trabaho nimo, hulak na lang gyud kag panahon nga masakpan ka. Wala ba aso nga makumentahon ka pamilya. Wala gibit tao yung mga tao nga kanang magdugay sa kalibutan anang mga daotang binuhatan. Diba? So padayon lang ta kapamilya to ang mga maayong binuhatan para at least natay peace of mind, natay ka ng assurance mga kanang bisan ginagmay at least kanunay. Diba? So mauna ang atong mga real talk ng panahon na kapamilya no. No, ayaw kay mo kaibog ang mga tao nga midato lang kay tungod buhat og illegal. Ayaw ikumpara yung kagalingon nga mabuhat mo og illegal kay para mauswag mo. Dili na maayo nga huna-huna. Ay si kuan man lagi tanawa mangtas man kay ito no. Nga legal kay timbangan ana niya kay yan ang kuan kanang mao nang dako kay na siya income kay ang isdaan na niya mga dubok baligya niya na ang yang timbangan kay kanang gimaru-maruan. Nga sa paminaw nimo mali na gani buhaton pagid po nimo mo susundon gani mo kay para mauswag pug ka. Di mo na maayo nang ingana. Ang una-una to kapamilya, ginagmay man ang kwarta nga atong nadawat, at least atong gidawat kay atong hinaguan sa tarong ug maayong pamamaraan. Ayaw kainggit anang tao nga niuswag lagi ang kinabuhi pero ang taon wala ang taon ay peace of mind kay kabalo na sila silang kaugalingon ni illegal ilang ginabuhat. No? Ang kwarta lagi makakaon lagi na pero usay maglisod nagtulon sa ilang gikaon oy.
Abi lang nimo ng mga dato, paminaw nimo nang dato karang daghan kay kwarta, abi lang nimo nga okay kay kinabuhi kay dato mapalit ang mga gusto nila, pero wala nay peace. Wa nay kalinaw ang ilang pamilya, gubot pa sa lukot. Mas maayo pa ng bahalag simple lang kinabuhi, kao ba naman magpapa, makaog gulay, kaysa anang paasip na grabe ang kadato, pero sa kinabuhi silang pamilya, pating gubuta. Di ba i-compare lang gud nimo? Ingon nimo nga ang bukid, ang kinabuhi sa bukid, kaluluoy kayo numan. Happy man ang mga taong gagpanarbaho dito. Di ba ka makaingon nga kaluluoy na nasa bukid kay magkaon na sila mga gulay dira. Happy man nilang kinabuhi. Dili tuod masigig food chain, magsigig agto-agto ng mga restaurant nga mahalon. Di naman ang ana ang batayan para happy ka oy. Dili material nga butang makapahappy sa tao ka pamilya. Peace of mind. No? Love and care sa ginikanan nila na although simple lang ilang kinabuhi ka pamilya, kontento sila kay tungod kabalo sila mo value sa gagmay na butang. Ayaw pangitaan ng mga butang na kanang wala sa imuha. Na kanang ayaw pangitaan ng butang na kanang kailangan nimo i-acquire kina-acquire pud sa laing tawo. Pangita atong butang na simple lang na nasa imuha pero kabalo ka nga happy ka. Di ba? Suko kay ko da. Yo kay sa angkol mga kapamilya no. Ana lang. Oo, tao na mo hatag og komplikasyon sa iyang kinabuhi ang tao na Diba? Nanay asawa, nanay bana, mangita paglain. Nanay uyab, mag-cheating. Kung nga na malay mong gusto di ay, wala lang ka nag-seneryoso. Diba? May trabaho, sige reklamo. Ay, nagpanarbaho. Ana ba, di ba? Simple na sa kinabuhi. May trabaho, di magtarog, o masisante, magyaw-yaw. Diba? Nay ginikanan, di mo tuman sa ginikanan, o guay ginikanan, magpangitag ginikanan. Pa-eskwelahon, magsigig bagot-bot. Nya kung di ka eskwela kay wa ka graduate, kaluluy ang kinabuhi, basulon ang ginikanan. Nung sa imo. Utok ninyo anak. Diba? Magbasul-basul sa laing tao. Na kamo man ang naggunit ang kinabuhi ninyo. Dili ta magsigig reklamo sa kinabuhi. Kay tama ka pamilya, wa man gyud kay makabuot tong puro ra ka wa pa nimo gibuhat, reklamo na dayon ka. Ayun lang pong trabaho kung kontra gusto nimo, magdabog-dabog ka. Nagkaon na gani ka, di pag ka muhugas. Yaw-yaw pag mo, dako pa kay problema sa mong kinabuhi, nagisugo ka gipaluto, gipalungag, nga ikaw na mo tayo kaon. Diba? Ang ubang tao ba, mga ngilngig kay paminawon, pa-eskwelahon, magyaw-yaw. Na para na mo unta sa ilang pag-eskwela, kay kung makagraduate mo dirag, makadegree mo, na amoy maayong trabaho. Nya karon ug wa mo ka graduate kasi basulo niyo ginikanan na pud ninyo ginikanan na lang perminti gikan paghimugso nimo gialagaan ka ginikanan nag-almuma nimo nag elementary high school college ba magpapa nimo pati ba naman maminiyo ka magpapa ra gihapon trabaho pud eskwela pug tarong aron dili ta magsigig binasulay nga pitos kay ngit-ngit mo sa alkitran tong kinabuhi mo ni nakaapa na ng uban na puro reklamo Mariusip ninyo sige, kumpara sa kinabuhi sa lain. Ngayon, ayun kumpara imong kinabuhi sa mga nag-successful ng kinabuhi. Kaya wa ka kabalo sa paningkamot, anak nila. Wa ka kabalo sa grabing struggle, anak, bago nila nakabot ilang mga pangandoy. Wa ka kabalo kung unsa kapitos, kalisod, o grabing challenges ang gisagubang anak sa una, bago na himong successful. Maingon ka, may pa sila successful. Paningkamot. Trabaho. Di sige reklamo. Saban mo mura man mo usahay magud po ning tao ning ugali pud usay sa Pinoy no sus Mariusip imbis imong inspirasyon ang tao nga ni uswag dauton imbis imong inspirasyon ng mga tao na din kamot kay nakagraduate nakatrabaho tarong dauton di ba pwedeng ay maningkamot pug eskwela oy kay para makabaton pug may trabaho para ma-promote pug ko noon sige chismis sige na lang hisgot sa kinabuhi sa lang tawo. Way adlaw sa kinabuhi nga masig hisgot ang ilang katrabaho. Way adlaw sa kinabuhi nga masig yaw-yaw ang ilang kasilingan. Og imo pa nagtrabaho, imo pa nagilihok. Di ni uswag daw tayo mong kinabuhi. Palibhasa magsige na lang paghimantay. Gubot pa sa lukot ko kay daghang kwarta nindot balay, nindot sakinan pero pangit og batasan. Oy tama pong ka dira. Unsaon man nimo nang kadato nimo og imong batasan hastang mauta.
Ni uswag lagi kanina napoy uban na quiz na magisgot al magitaning yaw-yaw nato ron no. Makalitan gid kadato no, hilas na kaayo. Wa na kaila og karigala gani. Murag wa nakalimot na ba kung asa gikan. Oh, mao na kanang mga tawhanan na. Wag murag yun nakalimot ba kung asa gikan gani no kay nikalit ka dakong ulo, nakakwarta lagi nagmay, mura nagchikinsa. Oh, di ba? Kung makayaw-yawan ang mga waiter o waitress sa mga fast food chain, oh, dali na nila, murag yung nakasugog katabang. Oh, kay salig kay nay kwarta, yanuhon lang isig kaingon. Hoy, sa tinuod lang, dili kasi pag professional na ka ug ang batasan nimo, mo rin gyapon sa una, wag gyapon na oy. Kasagaran na ba mas maayo pagbatasan ni wa ka graduate kay kasabot pa. Ani mga professional kay dakog na abo, nakakwarta na, nakasawag dato. Nga mga bakbaan na. Kusog kay namang daot. Kusog kay na magsigig paglibak, kusog kay na magsigig paghimantay. Oh, amo na kayo na mo pag-aim ana mga kainggitan ni ng mga niuswag ang kinabuhi. Nikalit og kadato gani nya illegal ang binuhatan. Ayaw mo tawag. Ayaw ta mo ka kasina ana nila. Mana mahinay-hinay bahala ginagmay mong panarbaho at least diniyos. At least nagtinarong ka. Oh, at least bahala ginagmay ang imong sweldo. At least kipaning kamutan imong trabaho. Oh, di ba? Ana lagot ana nagitong una-una eh. Ino ta magsige na lag. Sige na lag una-una og kanang kadautan. Di ba? Oh, yaw-yaw kay kakol. Dila ta mga lagot ha kay programa ra ni call, programa. O ano ni call, real talk ni na program call, di ta mga lain call. Kung naigo man ka dira call, at least nakabalo ka, nga mali imong ginabuhat. Nakaparat aning uban man good, perminti na lang tama. O, di ba? Di na mo dawat og mali, di na mata mo learn oy kung perminti ta tama, perminti ta bright. Kung saan na to pag-uswag sa kinabuhi ani, kung perminti ta bright, kita kabalo perminti sa tam, kita nakabalo, kita na lang perminti. Ako pod. Ay nako, mo nang atong Philippine Standard Time alas 11:32 na.